Mga ka-idol, magluto tag ubod. Kay magpaabot ta sa alas 12 sa gabi. O paminaw na to unsa ang tingog. Kung unsa na to karon nga tingog sa mga klase sa mga mananap, mga ka-idol. Mintas nga magpaabot, magluto ta og ubod. Lamay ka na mga ka-idol. Og ako din gigamit mga ka-idol. Use oil lang ang gamit. Tapos magic kalan. Nga lagpot na ang pan mga ka-idol, ang mga mantika mga ka-idol. Dara mga ka-idol. Dara mga ka-idol. Use oil kalan. Ubo na tayo mga ka-idol. Magluto ta mga ka-idol kay basiyon niya aron daghan tao mga putahe mga ka-idol. Ganina mga idol, mga danggit karon ubod mga ka-idol. Kuha na ko ni gabi ganing buntag mga ka-idol sa pagdaid. Oh. Tara mga ka-idol. Oh, great day ko mga ka-idol ni Melvin Aba og si Boy Cobra nga nagtrabaho sa Motulayan. Unsa may inyong gipangandam ron mga ka-idol nga Ubod na yun. o mga ka-idol, ako nagluto sa gawas sa balay mga ka-idol. Daraw daplig karsada mga ka-idol. Oh. Og ako nang balihon mga ka-idol. Atong pangitawon ang luwag mga ka-idol kinawala. Ang mga bata mga ka-idol nagsugod nagpabuto, hurot nilang pabuto inyag mga ka-idol karon tantaw do hurot na. Hurot na po ang kwarta. Okay mga ka-idol, 15 ng taputa mga ka-idol. Ang kalayo mga ka-idol, tanawa lang. Walang mga ka-idol. Okay mga ka-idol. Tekso kayo. Ang mga kwan mga ka-idol. Sugilibot na sana. Sino Mo ni mga ka-idol, resulta sa ako ang mga ka-idol, ako na pero dili pagit pareha sa uban mga ka-idol nga kusog kayo ang kalayo mga ka-idol. Blow ng ilang mga kalayo kinikuha blow pa, video blow gamay. Mga ka-idol. Rang akong balay mga ka-idol. Wa panahuman mga ka-idol. Mga ka-idol. Pwede pa uta ato ang sagulan o kalamunggay. Dahil mga kalamunggay diri sa atubangan sa balay. Presko kay mga ka-idol. O kini mga ka-idol, ang tagyan mga ka-idol si Narcisa Umboy. Oh. Mga ka-idol oh. Dagan siya kalamunggay kung mulabay mo din hidapita mga ka-idol, puro mo pwede na mo mukutlog ta sa tagsa kapalawa. Mga ka-idol. Oh mga ka-idol, tanawa. Kurang pakai-pakai na. Kulang manig pantamtika. Kurang di mantika kay nubas naman. Atong piskan gamay. Atong piskan ang patis nga gabay mga ka-idol, magkuha og patis diri sod sa balay.
Dura mga ka-idol, naipatis ni Inabrihan. Kape, daghan tong kape mga ka-idol. Ako ugi pangandam mga ka-idol kay basi niya ganahan kami na mo kape. Basi mga ka-idol do kaon tarong dili wala pa abot ng alas 12. Inaandam anon nga. Iya, betang ta, lagi. Ako betang asgal wala asin. Muna iluto nga mga ka-idol nga pambutong sa ingala na mga ka-idol. Ako yung nagluto pero wala dyan kabalo unsa na unsang patayha mga ka-idol. Basta kay maluto lang. Mga ka-idol, muna si half cook mga ka-idol kay giprito una dayon gibutag patis gidungagan na pong mantika mga ka-idol kay nahubas. Ang resulta mga ka-idol adobong ubod. Ano siya adobong ubod mga ka-idol. Pitin taputa mga ka-idol, gahi kayo. Ug karong uban mga tao mga ka-idol, nakasurjo ko mga ka-idol, nag-andam sa naglitson. Si Pare Milvin no mga ka-idol. Milvin Aba, mura naglitson to. Adto mo sinyo kung kinsay nakadomdom sila ha. Ilitson to mga ka-idol. Og si Boy Cobra, mura naglitson to pero drawing ra siguro. Litsong baboy. Ako mga ka-idol, mantinil lang kita ani mga ka-idol ginani. Saon man dawat sa kubrihon mga ka-idol. Ilawan to mga ka-idol, luto na gani mga ka-idol. Og sakto pa simple mga ka-idol. Mga ka-idol, ubod versus kulapo. Sarap. Sakit mga ka-idol, butog, butika. Galuto, wow! Tumtuman. Galuto, wow! Lamian na kuya, oy! Yan, padala. Wow! Mga ka-idol, tanawag taman mga ka-idol. Kalaha, og sold sa kalaha og kanang yahang akong kalan mga ka-idol. Ang asiti mga ka-idol, larari agi mga ka-idol oh. Ano yung hosa? Diri up on mga ka-idol, tangke sa asiti. Kaya mga ka-idol, muna siya blower mga ka-idol. Gamay na ning, uy, suga mga lagpot. Gamay na siya nga blower mga ka-idol, 40 watts. O hangin siya mga ka-idol, padulong nito mga ka-idol. Ang asiti mga ka-idol, dito padulong.
Mo na resulta mga ka-idol. Hangin o kalayo mga ka-idol nag-usa. Mo na mura na siya sitilin. O urag luto ni mga ka-idol. Ato